Si Kristo nahimong tao sulod lang sa mubo nga panahon. Mao nang giingon sa Salmo 8:306, siya nahimong ubos og dyutay kaysa manulunda sulod sa mubo nga panahon, mga kapaglaom. Di ba? Unsa pa giingon diri? Gihawasan. Unsa man ang buot ipasabot? Gihawasan. Kanang pagsagop niya, murabaog, kanang paghawas ani, wala mawala ang iyang pagkadiyos. Kay si Kristo, bisan wa pa siya magpakatao, 100% Diyos. Sa pagpakatao na niya, 100% tao, but 100% Diyos gihapon siya. Okay? Wala mawala ang kanang kinaiya sa Dios nga naa diha. Muraba pananglit ba tagaanta mo sample, may tao nga ibutang talang kernel sa sundalo, naka-uniform, full battle gear, mga kapaglaom, kompleto og armas. Mga ingon ta nga sundalo ning tawhana kay naamay armas, then kernel pagyod. Akong pangutana mao ni, kaning usa ka kernel nga sundalo may dalang armas, naka-uniform, naka-boots. Kung iyahang hukason ang iyang uniform, then di siya magsuot og boots, di siya magdag armalite. Mangutana ko ninyo, nawala ba ang iyang pagkakernel? Nawala ba ang iyang ranggo? Nawala ba ang iyang pagkasundalo? Kay ang maong tao may adto ni ipon sa mga sibilyan nga way daang armas, way daang bala bisag usa ka buok. Pangutana, sundalo pa siya, dili na. Sundalo. Ang iyang authority to command sa iyang mga tao nga naa sa palibot, mahimo pa ba niya ang tubag? Oo. Mga kapaglab, naabay nawala niya sa ranggo ang tubag nga wala. Ingon ana si Ginoong Hesus, gihawasan niya ang iyang kaugalingon, nagpaubos, gibiyaan niya ang langit, miari sa kalibutan, pero wala mawala ang iyang pagkadiyos, mga kapaglaom. Kay ang iyang authority sa pagpasaylog sala, ang paghimo niya mga milagro, wala mawala. Pero naa siya sa estado nga gitawag human being. But sa di pa nako ni tiwason, balik basahon sa nato ang Hebrehanon 2:14 ta magsugod, mga kapaglaom. Ilista ninyo palihog. Bible Study on the Air. Ingon siya diri sa Hebrehanon 2:14, mga kapaglaom, busa sanglit ang mga anak, nakabaton man sa unod og dugo, siya gayud usab miambit niini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa mao ang yawa. Si Kristo sa didto siya sa langit, wa pa siya nagpagkatao, naaba siya'y lawas, naaba siya'y unod, oo. May persona ba siya dito? Naa. Pero kadto nga unod, kadto nga persona, dili to mamatay. Dili to gutomon, dili to uhawon. Di to mohilak nga unod, mga kapaglaom. Dili. Karon, minaog, miambit sa unod og dugo. So, ang unod nga naglatay sa kaugatan ni Jesus sa iyang pagkatao, unod nga madunoton. Kasing-kasing nga masakitan. Pagbati sama sa pagbati sa tao nga nahulog sa sala. Mamanay ingnon sa iglesia nga,
kanang style biton lang gitawag syllogism nga ang Biblia nag-ingon ang Dios dili mamatay. Si Kristo namatay, sato pa dili Dios. Ang Biblia nag-ingon ang Dios dili gutomon, dili uhawon. Si Kristo nangayog tubig kay giuhaw. Si Kristo gigutom, sato pa dili Dios. Ang Dios dili muhilak, si Kristo hintiyabaw. Sato pa si Kristo dili Dios. Ang Dios dili kapuyan, dili mahikatulog, pero si Jesus perting hinanuka didto sa baruto. Bible Study on the Air. Ang wa lagi masabti ang iyahang nature nga gisulob pag-anhi sa kalibutan. Okay. Ingon siya diri, sanglit ang mga anak. Kinsa man ang mga anak kita ni, nga mga tao, anak ni Eva. Nakaambit man sa unod og dugo. Kanang unod nimo, kaning dugo nimo, kaning akong dugo, kaning akong unod, parehas na ta. Mamatay, buhilak, sakitan. Ingon siya dinhi, siya gayod usab mi ambit ni ini. Mabitaw nga si Jesus sa Juan 11:35, si Jesus mihilak. Nga gibati niya ba ang tawhanon nga pagbati? Mabitaw katong niingon si Jesus amahan, katong nanulo ang tinibugok nga mga singot sagol dugo didto sa Getsemani. Amahan kon mahimo, isaylo kining kupa. Kay ang tawhanong pagbati, ang kasakit, ayaw mo gunahon na nga kadto sa Jesus nga gibunalan. Wato sakit, sakit ka ito. Kung unsa gibation ni mo bunalan ka, maura ang gibati niya. Ang gibati ni Jesus nga way pamahaw, way paniudto, ang kagutom, gibati niya na ang tawhanong pagbati. Okay? Ingon siya diri, aron nga pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon, nga sa ato pa mao ang yawa. Nga naman, og magapahigawas niya silang tanan nga tungod sa kahadlok sa kamatayon na ilalom sa pagkaulipon sulod sa tibuok nilang kinabuhi. Grabe nga sakripisyo di ay. Kay sa pagkatinuod, dili alang sa mga manulunda ang iyang kahanghawa. Bunang ibutang na to sa tungunaw na, nga si Kristo wala mo anis kalibutan sa way pulos nga tumong.